ug naay naka-apply na diha tapos dili na niya gusto yang trabaho, tabangan ba pud nimo idol? Mauwa mo tayong idol oy. Kani nga video para po nilang sa tanan nga kanang nabto hunahon ang unsa kay mahitabo adto no kun di na ko ganan mo trabaho sa akong company no unsaon kayang buhaton kani nga pangutana slightly nakagama na pod ko ani nga video kay kani ang term man ani sa South Korea kay release or kanang mag-change og company. So may adlaw kinjun tanan ha, ang pag-change og company diri sa South Korea kay naana siya kanang legal way or legal nga pamaagi. Di ka pwede basta-basta mo mutakas sa kadito kay ay example agi ka pwede ko ang trabaho wala ko ganahe kay inana mas lami atong akong amigo kay limpyo rigaan akong sweldo inana dili ka pwede magbuot-buot og kanang balhin og trabaho. Kinahanglan mananghid ka sa amo kay ang pag-change man gud diri og company kinahanglan tan-aw na sa amo una kung nabas lay violate baka nang gilabag bitaw sa batas kana may standard ari nga balaod nga kung nakalapas sa imong amo pwede ang labor mismo mag-release sa imuha. Force release ang tawag ana, ang labor mismo magama nimo og mga papers nga ikaw ay subject for release kay kana imong amo abusado kintahay way tarong sweldo patrabaho ka sa daing company nga way abiso sa kanang notice paper ba nga kanang allowed ka magtrabaho dito sa ilang sister company basta ingana mga violation gipalimpyo kag mga gipa-farming ka diri sa ilang mga personal nga imbis kay example hinay kinta ang trabaho sa imong company dalhon ka sa ilang bukid farming ka didto bawal na maingana kay dapat sa company ra man magtrabaho. So mga basic lang siya nga kanang betang violation kintahay. So karon kung naa ka diri kinahanglan klaro jud ang imong rason nganong mahawa ka kay og kagustuhan ra nimo nga mahawa ka kay kanang sundog-sundog ana si ano kay dakog sweldo ana lamig trabaho yan na aring pikas ko kay inana gaan ra sabay imong reason nga imo ka usadi pwede nga na mao na klarong istorya kay kung mopugos kung muhawa ra ka kang nya wala kay gitaw og release paper ang mahitabo sa imuha TNT takas ng tago jud ka mahimo kang TNT kung wala kay pagtugot sa amo kung muhawa ka company niya. So karon example na nanghid ka sa amo nga mohawa ka kung valid imong reason pwede na ka mo hawa tagaan ka sa amo release paper. So karon kay nangutan man sa tabangan ba daw nako kung naay mga mahitabo inani depende sa cases kay ako wa man dili man ko yung kanang sa tawag ani professional diri sa South Korea kanay na content lang ko para sa mga tao ba nga aware gani ang kanang pagpanarbaho diri. So ang kung inana ra ang imong kahadlukan nga paagi dili na siya dapat kahadlukan nimo kay ngano diri sa South Korea once release ka na kanang mga gitawag migrant centers diri naay mga translator mga Pilipino or ang mga Koreano nga nanarbaho diha magkamao mo English. So unsa may buhaton nimo kung example kanang ma-release ka kay sa imong valid reason ma-change ka company moadto ka sa labor pinakaduo nimo nga labor center nga nasakop imong province example Bohol tagbilaran ang among labor center didto ka mo dong mo report ka para mangita ka og trabaho didto na nimo makapabor ka kay ikaw na mamili sa trabaho. Mao nay klarong istorya Madam Geraldine ha inana ang mahitabo diri sa South Korea. So in terms of tabang depende kung example may message sa ako anytime mo tubag ko kung unsa imong dapat buhaton samot sa mga bagwahay pabitaw nga mudungay aring South Korea. Oo nganon dili kasakit ba na nato nang mo reply ra taw inana kay buhata inana mo ikuan dapat gani mong buhaton based on my experience lang niya. So inana simple kayong tabang kay dili mangunta ng tabang ug ipaagi sa kwarta ipaagi jud sa kanang physical nimo nga kanang kinahanglan pag-ingon nila nga tabang uban ko sa libor bay nga ang mga tao diri kay mga busy bay apod dili pod tanang tao diri sa mga imong mga igsuon gani nana kay na may mga trabaho. So matabangan ka example replyan kay inani may buhata dong adto dong anang inana mako na damo ng tabang sa ingani nga paagi bisan kani ako content gani sa mga nag-apply nga makakita ani nagtuod jud pud ko nga dako na pud ning kanang tabang ba kay dili para sa among panahon sa una bitaw grabe among panahon sa basta kay pati gani kaldero kay mga kaldero mga maabot maghuno jud ka ba nga patay magdasgo kaldero adto kay inana mga habo mga unlan kay wa man ta idea kung unsay mga kahimtang dire way back 2013 14 ana wala pa may gabalag sa una og inana. So advance ka na jamo karon ang mga tao nga mga plagikan pala sa Pilipinas. So mao to ma'am kay medyo taas naman ni siya ayaw ka balaka kang ang imong siguradahon karon kung unsaon nimo pag-ari diri sa South Korea sa pagpasar sa exam makapasar sa medical then kung masilik sa amo mao ni imong tubag sa imong pangutana nga naay mga legal tanang paagi diri kung moadto po ka sa mga labor or migrant
percentage wala bayad, wala na siya zero piece na siya ka naghimo na siya nga ahensya diri sa Korea para sa mga foreigners or mga Korean nga mag-assist sa imuha kay diri tanan man moagi og labor ang pagpanarbaho. Mao gani ang sweldo pud ari patas kay moagi og labor rate. So okay, shout out again kay Ma'am Geraldine unta natubag ni og klaro sa mga kana makakita pod ani nga video unta malamdagan mo sa pag-apply sa South Korea kay mao man ang way nga makatabang sa inyo ha. So this is Bojack flying South Korea once again, ang Bisaya nga content creator diri nga nagmotivate sa inyo og unsaon ang saktong pag-apply diri sa South Korea. O ayaw mo kaulaw, comment, share na lang pod. Bitaw. Salamat kay sa inyong tanan. Bye bye.